mga talahoron kong mga Christians in the place of my birth. Ingon man to all and sundry who live and sojourn in the home of my people. Maayong adlaw kanatong tanan. Ato kining ipadayon ang lain usab layugto sa atong kipangakuhan nga obligasyon, self-imposed obligation. Kining programa nga giuluhan nato lanog sa kamingawan or Ecos from the Wilderness. Namugna nakabuot nato nga pagbuhat ng atong ipangakuan self-imposed obligation. Kaya atong nabati atong nasinati atong nasinati ni alagad sa kanog nga ang mapasagaro nga ang mga kaliwat sa tao karon mapasagaro matod pa niya itong usa ka magsisibya yang kung matugang magsisibya ang katawhan nga mapasagaron makapukan sa atong kagawasan. Ang katilingban nga mapasagaron ang katawhan nga mapasagaron ang kaliwat sa tao nga mapasagaron mahikawan makapukan sa atong kagawasan. Oo nga. Bisan pa debate nato nga mainit ang atong tinguha. Initan kita niya na inyon ta nasuko na yung mga suko kay ang atong mga ipalanog sukuhe sa ilang gituruan pero bisan pa niya na nagpadayon kita kay atong tinguha nga maumaran ang pag-ampo pagsalmot, pag-ampo ug tinguha aron ang pulong mo ay makahatag og dalan sa kaliwat sa tao nga dili sila mahimong mapasagaron kay matod pa ang katawhan, ang katilingban, ang nasod, ang kalibutan nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Anong moingon matang napukan ang atong kagawasan. Unsa man nga kagawasan? Matod pa Franklin Delano Roosevelt. Kagawasan sa kahadlok, freedom from fear, freedom from want. Napukan ang atong kagawasan. Ang kagawasan nato sa kahadlok. Our freedom from fear. We are deprived of our freedom from fear. We are deprived of our freedom from want. Freedom from worship. Tungkol sa labi na kay may mga pasista na dili gusto nga adunay mga una nga ipagawas ka sukuhay sila una. We lost also our freedom of speech. Mana kiingon ang katilingban nga mapasagaron mo'y makapukan sa atong kagawasan. Unsa man nga kagawasan?
the freedom from want, the freedom from fear, the freedom from worship, the freedom of worship, the freedom of speech. Namin kang pasista, nagkaroon pa mga pasista, gamhanan rin pa na sila rin, daghan na kayo mga hutlong sa magamit tungkol sa kawadon, tungkol katong mga nahikawan sa freedom from fear, musudan at yung pagka-hired kini mercenary sa mga pasista. Ngano may tanga na nahimong tanga mapasagaron ang kaliwat sa tao. Wa naman sila kasabot gani. Wa na nila makutlo ang pagtulunan nga nagtudlo sa tao ug unsay kahulugan ug unsay iyang buhaton aron maangkon ang kagawasan. Wa na sa sila kasabot. Labi pang wa makasabot ang kaliwat sa tao ug unsay kagawasan. Excuse me. Marso maron. So makarong buwan na ni sa ulo kung naman mo kadungog sa ulo kasi ini. Ang CNN, international media, sa ulo ko sila sa freedom mo. Nagpangutana sila, nag-interview nila. What does freedom mean to you? Ang tubag malangkop sa pulong licentiousness. Di equated freedom with licentiousness. So, freedom is when I can do what I want to do. Wala mo sila pangutana sa kung freedom. Walang patungog sa in-in nga nagkiskot o what is freedom. Ngano man nga ang tao, kaliwat sa tao, kung i-blare pa ganito, freedom is when I can do what I want to do. That is licentiousness. Licentiousness. Ngano man, kung sa may hinungdan, ngano nga ang tao, wa kasabot og unsay freedom ug unsay kagawasan. Kasabot og unsay freedom, unsay kagawasan. Ano man, tungkol kay ang pulong di pamati, agi paminaw. Sige, paminaw mo sa pulong. Pero ang pagpaminaw sa yanong pagbasa sa pulong, sa Ebanghelyo, dili pa kada mo ang pulong. Dili pa kada mo ang pulong mo na nga. Kay diri sa kang kadinatagle, kinhangan pa nga refleksyon sa kang Isra, kinahanglan pang interpret niya, pag-interpret Isra, ang naminaw kaniya ng TV apa-apa ng hilak. Hilak. Kasabot sa pulong. Kasabot sa pulong. Mauna nga, kinahanglan i-reflect ang matod pasad ni Presidente Duterte, kinahanglan i-rationalize. Kaya sa pag-rationalize niya, ang pulong nahimong estupido. Nahimong estupido. Kaya ang pulong napasa, napaminaw, ang Ebanghelyo, napasa, napaminaw niya, napaminaw sa katawhan, apanwa sila ka-gets, wa sila ka-feel sa pulong, unsa may pulong niya ito, unsa may kasuguan niya ito, mabuot ipatuman sa kaliwat sa tao, mabuot ipatuman sa Diyos nga Amahan ngadto sa mga kaliwat sa tao.
unsa man. Anak man siya. Wa man may pagka-rationalize, di ninyo siya tsuk-tsak. Tsuk-tsak. Nag-tsuk-tsak ang nanay at tatay ko. Hindi ka kasali, bakit naman mayroon? Sa ngayon, mayroon na tayong original sin. Tsuk-tsak. Muna niyo tanga, wa man kagit sa pulong, wa ka feel sa pulong. Muna nga, ang pulong, muna nga, ang tao na himong mapasagaron. Matod pa na itong, ilan siya, ano nga tawag ito, hopil atong istorya, nga, ang lungsod nga mapasagaron may makapukan sa atong kagawasan. Tinuod. Mapasagaron pa. Anong nahimong mapasagaron? Nagitagaan naman unta. Ningon naman si Kristo nga sa pagbiya niya sa kalibutan, ningon naman siya nga konsumatum is natapos na ang tanan. Nahatag na niya ang tanan. Aron pagkabot sa tao. Sa giingon nga, katilingban nga o kagamhanan nga magtuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta bayon sa langit. Yang anong ang tao? Mapasagaron. Huwag napukan ang ilang kagawasan. Sa mga kagawasan na, iko na ito. Matod pa ni Franklin Delano Roosevelt, the freedom from want. Ano sa ito? LGBT. Naangkon na ba natong freedom? Kaya nga noon samday na freedom. Sabi ito mayo, naana niya itong sugilanon, unsam da yung freedom. Naana na itong sugilanon, yung himong istupido, kaya nagtsok-tsak ang nanay at tatay, naana diya ang tubak. Kung ma-feel, kung ma-gets, ito pa ito pa rin, gets mo, feel mo, naana diya ang tubak. Naangko na ba nato ang freedom? Naadya ang tubag anak sugilanon nga giingon apan wa man ma-rationalize sa sugilanon nga giingon istupido kay nagtsuk-tsak ang nanay mo at tatay mo. Naadya ang tubag unsa may kahulugan sa freedom. Naadya ang tubag kay si Adan ug si Eva gawas nun gihatagad libre tanan gawas no na they do not have or they have what we call freedom from want. Kaya naaman tanan. Kasi kinalanon mo. So they have freedom from want. Pero what limits their freedom? The word of God. There is a word of God that limits their freedom. Do not eat the fruit. You cannot just do what you want to do. You cannot just do if you do what you want to do. If that is what you mean by your freedom. That is licentiousness, and you will really lose your freedom. Mapukan ang imong kagawasan tanawa. Preemptive strike kuno. Preemptive strike nila. So may po silang preemptive strike. Ang katawan, English na, we want, George Bush, we want to make our lives safe from terrorists. So, we will strike first. So, preemptive strike. We will kill first. Unhan na to ang mga terorista sa military. Kasigin magubat. Samot naman, kurog naman ang tibok kalibutan sa gubat. Kasigin magubat. Pamihunong. So you cannot just do what you want to do. Wa naman eh, no? Pagbuot nas Ginoo kay dili gusto Ginoo nga supako niya puno.
Preemptive strike ko niya. Bahan nila ang Iraq, pati na kanila sinting ng biktima. Ang inosente na nga biktima. Wakat to madungog sa ang ilang mga tingog at tuwa ka madungog sa Ginoo. Nakaroon. Itagaan na o leksyon ang mga tao. Ang katawhan, ang kaliwa sa tao, itagaan na o katong misuporta. Ang katong misuporta. Niuyon sa buhat nga pagsupak sa pulong sa Diyos alang sa ilang kaliputanon nga kagutom sa kalinaw o kanang gigutom ako kasi no, gigutom sila sa security and safety. Makatoy Ebanghelyo na unsa man kagutom ng mas kalibutan. Dili ka mabuhi pinahagi sa kalibutanon ng mga butang, kalibutanon ng mga butang. Do not work for food that perishes on earth. Ayaw paninguha sa mga butang nga mulungtad lamang sa kalibutan. O dili mulungtad ngadto sa langit sa laing kinabuhi. Mao ka na nga nitabo ka na ang kalita ang katawhan nahimong mapasagaron o niya napukan ang kagawasan tungod kay ang pulong wa ma-rationalize sa ingon nga matuman ang kabubuton sa Dios dinhi sa yuta mingon sa langit. Wa ma-reflect pa. Wa ma-reflect ang pulong. Ang refleksyon sa pulong dili makahimo mahisupak sa pangaliya. Dili makahimo, dili makaangkon sa pangaliya nga mag-angkon sa kabubuton, kagamhanan, katilingban nga magtuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta mingon sa langit. Sao man ang refleksyon di man mao. Di man maghatag og adalan sa tao, sa kaliwat sa tao aron matuman ang kabubuton sa Diyos din sa yuta mingon sa langit. Katong pag-rationalize nga di mao nga himong estupido. Dili man kadto makahimo sa maari man kadto makahatag og giya o dalan sa tao aron sa pagkapo pagtuman paglampo sa tao sa gipangaliya thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Ang katong pag-rationalize sa sugilanon sa pagkasala ni Adan o Eva nga nahimong estupido kay nagtsuksak ang nanay at tatay dili man kadto. Dili jud kadto kay samot nga nalibog ang atong mga kabataan ang katunutan naangkon na panato ang atong kagawasan samot nga wala tubag. Ingnan mong estupido kay nganong nagtsuksak. Ang sugilanon mo tubag sa you cannot just do what you want to do. You cannot just do what you want to do. But you live your life in accordance with the Word of God. Ang pangutan na, what is the Word of God? Matod pa, dili man di ay ang yano nga pagbasa. Nabati na nato ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan pa mag-rationalize. Pag-rationalize nato,
Mahasama itong pagtsuktsak. Nasaag ta. Nasaag ang kaliwa sa tao niya, nahimong mapasagaron. Nahimong mapasagaron. Saag, di man pag-rasyonal, di mo pag-reflect. Tato diri nga sa Ebanghelyo nga, ingon isa ka Evangelista ingon nga, Lord, we gonna need some real grace, kailangan pag-rasya. To look into the verses, understand them, and more importantly, to apply them. Your word, we believe, is true. Kanya ang pangitaon pa di ko, no? Ang pulong. Dili niya karon ang mga tao na himo mapasagaron. Di mo kita kalimot. Kaya napukan man ang atong kagawasan. Sige naman ta pangitag na kagawasan. Kagawasan sa kahadlok, kagawasan sa kapaitan. Kagawasan sa napukan atong kagawasan. Pagkapukan sa atong kagawasan, kinapukan ang atong kagawasan. Ang uban, napukan ang kagawasan, sige maming lakwat sa. Ang uban. Ang uban, mapukan ang kagawasan, sige milakwat sa. Nahikatulog sa, we become drowsy, carousy. Wa na sila magpakabana sa panghitabo. Nga hantod sa, wa sila magpakabana sa panghitabo nga napukan ilang kagawasan. At tanaw nila mga nakalisod-lisod na sila, muhukom na sila sukuhay sa pulong sa Diyos. Sama sa hitabo sa Pilipinas. Doon kaya nakalisod-lisod naman sila, nga ilang anak na mga drug addict. Doon kaya nakatulog because they had been drowsy, of carousing, nga mga ilang na matnunan, nga wanang ilang anak na, nga addict na, ni samot ang ba? Kasalanan nga. Ni hukom na sila ko sila nga musuporta na itong senador nga niingon, let us do killing in the meantime. Ni samot tayo doon. Eh, karoon, susunod ito. Naghanang hard killing. Basta mga pulis. Nagnegosyo na pagkagan for hire. Dilaga tungkol kay ang astang kapulisan takiniwan na ato opinyon na ato masangil sa kinsa kay katong nagbanhig sa Tihero, kung nagukod sa Tihero barangay captain pulis man di ay ini ta astang kapulisan nagnegosyo na kay ngano na materialistic naman. Materialistic. Tungkol sa lagi ka kagit sa pulong. Ang gani ka itong Ebanghelyo na itong it's J sa Marso. Wag ito sila kakuha, wag kita kakuha gyud ang mga Katoliko nanimba nga man does not live by bread alone. Bread man, nagiskutan. Tinaw na to. Man should not live by materialism, should not do his thing in a materialistic attitude, in a materialistic pursuit. Okay, bot-sabot ato, bisan pa siya kagutom. Dili siya. Pero Domingo, unsa may Ebanghelyo. Dili maputol-putol. Good kay ang imong putol-putulon, ang pulong ni Kristo, ang panubos ni Kristo, dili matuman kung putol-putulon. Apas, magsumpay-sumpay ko na sila. Ang Ebanghelyo, karong Domingo, isumpay po niya ito unang ang pulong doon naging kalambigitan niya itong sugilanon po ito may pulong with us distinguishing this the Bible story and the Word of God. Kaya ang Bible story, ang istorya sa Biblia, mahimo mag-estupido if you cannot get
If man cannot get, cannot feel the word of God, kids mo, feel muna nga, himo na itong programa sa isip tampo lang. Tampos pagtutuki sa pulong, unsa man ang pulong. Yatong mga ebanghelyo, yatong ipaminaw sa Domingo, yatong Domingo, sa naman sa pulong ato. Nanimba mata itong Domingo. Wa na to masabot nga sa ingon nga ang pulong atong Domingo himong estupido. So may pulong atong Domingo. Marso 17. Wa ba na to mahimo hinong estupido. Wa ba himua sa pare nga atong ipaminaw ang ebanghelyo, wa ba niya himua ang ebanghelyo ng estupido. Sasama sa tsak-tsak na himong estupido. Wa ba niya mahimong estupido? Kasi kakinhangan pa man nga sabto, di lang kay nakabati ta. Kinahanglan nga ato yung maangkon, no? Masabtan ang mensahe sa Ginoo ngatong sa Gilanuna. Kinahanglan yun. Di lang kay maingon na nato nga, nakadungog na ko. Nakadungog nga sa itong naghimo sa kasalanan sa kasalanan lang iba, nakadungog man sa kanya. Lain man iya, tsak man. Muna ito putanan. Wa bakasan mahimong estupido. So nga, sa atong pagsapari nga nakuhalin atong Domingo. Naasa yun nga, wa mas tupido pan nahimo lang nga wa hilugan. Dili maka hatag na to dalan sa pag-angkon sa kita grisay matuman ang kabubuton mo din sa yuta. Na pag-rationalize, pag-reflect, pag-interpret niya, wag hinungdan, wag kamit. Aron makaplagan sa tao, maangkon sa tao ang pangalian harian sa langit din sa yuta. Naay anang klases pag-ebanghelyo matawag na to speech for all occasion. Muhaong sa tanang okasyon. Speech for all occasion ang mga pagwali. Wa maghimo sa pulo nga estupido apan may kapuslanan sa asay okasyon na sa usang kitab ang pulong ay mong ang sugilanon sa kasulatan wa maka butyag sa pulong na mo'y ipasunod na mo'y mayroon ta naghatag sa tao katungdanan sa itawag o covenant with God. New covenant sa Kristo. Covenant. Ang pag-rationalize, ang pag-reflect, maghatag sa tao panabot aron matuman niya. Matuman ang iyang obligasyon diya sa itawag nila New Covenant. New Covenant. New Covenant papapasot kasi New Covenant sa ato pa. Nakita'y obligasyon sa Diyos. Kung nga makatuma ta sa atong obligasyon, ang Diyos adunay pasaad, adunay pusaad. Covenant man, makatuman ta sa atong obligasyon diya sa covenant, pinaagis pagsabot sa pulong niya. Makatuman kita sa atong obligasyon diya sa New Covenant, covenant man.
Ang Ginoo na sa gisaad, makahatag na itong kaluwasan. Hindi sa ito. Mayroon sa langit. Gingon man those who are bound on earth will be bound in heaven, and those who are loose on earth will also be loose. Those who are free on earth will also be free in heaven. Yeah. O ang pulong gisabot sa ingon nga dili makahatag sa tao, dili makahatag sa tao og dalan aron o kiya, di maghatag o kabayan sa tao aron matuman niya ang iyang katungdanan sa Diyos. Katungdanan nga to sa Diyos. Dili sa ito. Wa maton stupido pero sa bilik. Ato pangutana ay atong magkiingon ang atong programa mo tampo unsa pag reflect unsa pag rationalize unsa pag interpret man ang atong sugdan kuno ang ebanghelyo ngadto Domingo sa kadto ano ito Domingo Marso 17 ang unsa ba ebanghelyo tagaan o pagtagat kini ebanghelyo kay katuloy ko pa ebanghelyo mga tao minimba niya minaw niya wa kakuha sa pulong imampo na sa tabi sa tabi ng tuo kit mo okay ang pare ra ba naasap sa iya niya pues mo pare usuko masukwahi ang ila ang tampo na sa tagay hay mapuslanon magkapuslan ang ato mas maya ang salamat mo yung atong paminahon o atong sundon atong basahon kani gospel lalo kang tas kalingawa yan po paminaw lanos paminaw lang lanos ka mingawan pro elektagda kay po alam pa paano tapi yan tanaw ta kaysa may kapuslanon tanawan niyo kamoy hukom atong basahon. Jesus took Peter, John, and James and went up to the mountain to pray. Luke 9, chapter 9, verses 28 to 36. While he was praying, nung pa mo, nagipasa ni para sa anatong Domingo, while he was praying, his face changed in appearance, and his clothing became dazzling white. And behold, two men were conversing with him, Moses and Elijah, who appeared in glory and spoke of his exodus that he was going to accomplish in Jerusalem. Peter and his companion had been overcome by sleep, but becoming fully awake, they saw his glory and the two men standing with him. As they were about to part from him, Peter said to Jesus, "Master, it is good that we are here. Let us make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah." But he did not know what he was saying. While he was still speaking, a cloud came and cast a shadow over them, and they became frightened when they entered the cloud. Then from the cloud came a voice that said, "This is my chosen son. This is my chosen son. Listen to him." After the voice had spoken,
Jesus was found alone. They fell silent and did not at that time tell anyone what they had seen. The gospel. Bakit pa nagtagli? Ato nagtagli kasi may kardinal. Light in obscurity. Light in darkness. Lawa man kayo kasultihan. Pares man itong drama sa radyo na pamati. Bunga sa pataying punuan. Pagtaas kayo pagpasabutan. Kung sabi, kung taas kayo niya yung wali kayo, nalim ka pagpasabutan ng light in obscurity, light in darkness. This is quite appropriate for the gospel. Taking from St. Luke, the transfiguration of Jesus. An event an event with light. But let us not forget, this came after Jesus' admission to his disciples that he is the Messiah. He admission to his disciples that he, the Messiah, would suffer, would be arrested, would be killed. And this brought darkness. Light in the darkness, the eye. And this brought darkness, discouragement to the disciples. But who would not be discouraged? Who would not be thrown into darkness? Thrown into darkness. Who would not be thrown into darkness? The disciples left everything to follow Jesus in their hope that in him the liberation of Israel will be fulfilled. And then he tells them plainly, this is the type of Messiah that I would be. Someone that would be charged, someone who would be arrested and then sentenced to death. Who would not be thrown into darkness and death? Who would be thrown into darkness and death? Sabi na eh. Kami sura lagi. Kaya space for all official. Now in that darkness, now in that journey of darkness, came this event. An epiphany, a revelation. Jesus standing there, praying with Peter, James, and John on that mountain, was transfigured before them. This Jesus who died appears to them in glory. This body, the same Jesus who would undergo suffering and death. The same Jesus who would enter the depth of darkness. Depth of darkness. Sama ni mga pulungan. Is now revealed to them as radiant. Wa ni maghimos pulong estupido, pero naghimom ni sa pulong way kahulugan alang sa tao. It is not saying that Jesus will not die anymore. The transfiguration does not say that the cross will not happen anymore. What it is saying is, in the cross, in the body, the crucified body of Jesus, light will shine. The promise of the resurrection and the glory.
Malayo na tayo. Tayo na tayo sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo, si Kristo, Ebanghelyo, palikod ng Ebanghelyo. Si Kristo dito sa bukid, mountain. Kuyog ni. Tulong niya ka disipulo. Nag-ampo siya dito. Jesus took Peter, John, and James and went up the mountain to pray. Ampo. While he was praying, his face changed in appearance, and his clothing became dazzling white. Natakoto niya itong rationalize. Nag-ampo siya dito. Unsa man kay iyang giampo. Nag-ampo siya nga makaangkon og kaadunahan. Nag-ampo siya para gloria nga magpresidente siya. Nga di siya malagpot siya pagka-presidente. Kaya mga tao pa-resign na siya. So nag-ampo niya dito. Nag-ampo siya, niluhod siya, ningon siya nga, Ginoo, sa imong mga kamot, itugyan ko ang imong, ang akong pagkamayor. O nag-ampo niya, nag-ampo siya dito. Sama siyang rama, Ginoo, o ba nag-ampo si Kristo dito, yan na, Jesus took Peter, John, and James and went up the mountain to pray. Saan ba yung kiampo dito? Atong i-relate, atong ilang bigit, niyatong Ebanghelyo sa Pizza G sa Marso. Gitintal siya. Sa ikagutom. Ikaw, anak na sa Ginoo, mabusog ka. Nagipagkaon, paghimo ng pan nga bato, pinagpagkaon ng bato. Tinukang anak sa Diyos. Sebo yan, sabot ito. Dili butang kalibutanon. Ang makabusog sa tao, makatagbaw sa tao sa iyang kagutom din sa kalibutan. Kaya dili ang piniform sa hangkir man kato, hangkir kato. Dili man tanam, dili man mga butang kalibutanon. Lupa ng iskutan. Pan. Samtang ka ay, murang kag si Judas, yun nga, di man pan, ang iato dito, 30 pieces of silver man. Ang mensahe nito, dili mga butang sa kalibutan. Mo'y makahatag og katagbawan sa kagutom sa tao, kagutom sa kalinaw, kagutom sa kasiguruan, kagutom sa yang kaluwasan, safety, hunger for safety. Dili butang kalibutanon, butang nga mulungtad lamang dinhi sa yuta, apad anhi na kutob sa yuta, dili mulungtad ngadto sa langit. Do not work for food that perishes, food man. Unsay giampo sa Ginoo? Nag-ampo ba sa butang kalibutanon? Tabangan siya nga mahalin siya. Jesus, doon na naglibig-kita na ito. Humanama siyang balibad. Gitintal siya, dili butang kalibutanon ang katagbaw na ako dito. May tagpaw sa tao sa butang kalibutan, sa iyang kagutom. Dili butang kalibutanon. Ikot ka ng butang kalibutanon, that will just perish on earth and it will not last for eternal life. Yan sa may giampok na niya dito. Mga putano ito sa giampok dito. Jesus took Peter, James, and John and went up to the mountain to pray. Sa may giampok kaniya. Si Kristo mag-ampo sa kita, mag-ampo sa ta.
Kaya sige ang tagtulos, pare nga pag-ampo yun. Kaya pinangga kas Ginoo. Uy, pag-ampo yun. Yan sa may kiampo. Di sagbita po ni Ampo sa Kristo na mga kughari din. Kaya humanam siyang balipat. Sa atong Ebanghelyo sa Marso 10. Di sagbita po nga ni Ampo siya nga, Ginoo, imo akong senador aron makadawat ko pida aron doon ako pork barrel. Niya among hatian ang katunga ari nako, ang katunga akong hata. Basan niya na. Karon na. Butang mo na kalibutanon mo. Kanigiampo niya. Ingon ka na pagkampo Ingon ka na pagkampo Ingon ka na pagkampo Ginoo. Himo akong mayor sa Cebu. Himo akong mayor sa Cebu. Kaya akong alagaran ang mga tao pagkatapos. Alagaran mga tao, ayang ilagaran niya kaugalingon. Kau niya dito ang kalamitipan. Alaga sa mga tao nga. Ika may lagi nakapabor. Ang kalamitipan 20,000 yung gidawat. Sa mga tao, 10,000 ra. Yung ka na pag-ampuan ni Kristo dito. Mana ta, Ginoo. Taga ikog taas na sweldo aron di ko murakot. Taga taas na sweldo sa mga kurakot. Ang uban nang-extorsyon na. Nang-kidnap ng uban. Okay. Samot man ka materialistic. Samot man nga, they work for food that perishes on earth. And they no longer work for food. Food ang isikutan niya. Food man, di man food, kwarta man ang pangita. Food ang angan isikutan tanan. Muna na diyan mga nga kids mo, fail mo. Unsay kiampo ni Kristo dito. Yang ianap na sa Deres Evangelio. Jesus took Peter, James, and John and went up the mountain to pray. Sama ko ng ampo sa kita nag-ampo sa tala. Gloria ay ampo din. Sige dahil ampo nga. Ihap na sa usarihan. Sunod siya to glory sa kaya. Just not kaya. Ampo pa sa dito. Sa may ampo niya. Atong ilang bikit sa atong padayon ng katong Ebanghelyo sa Pichagis. Si Kristo gitintal niya ipakita sa tibuok ng harian dito sa Israel sa Jerusalem na kinimuhan itong nolga ko. Pero tinindota, wanang mingon ta nga isot kay balibaran nga mong perting ka sa mga termino na kami ika naging imungan eh ito nga perting kusuga ingot ako kusuga kayo isot kayo balibara sa tao. Ika na mo ang hari diya. Ika na ihatag ang kalibutan diya ni mo. Ipalipat siya. Di siya magpada. Ika na. Nga di siya muluhod ni Satanas. Imo ni basta muluhod ka kanako. Pati kusugat. Distasyon na. Di ka na mo, di ba ka kana mao ang giampo ni Kristo niadto dito sa bukid. Tagai ako og kalig-on. Ginoo, abahan ko, tagai ko kalig-on. Nga di gid ako muluhod si Satanas. Kaya nga no,
unsa man umuluhod kong Satanas. Unsa man umuluhod kong Satanas, unsa may akong buhaton. Umuluhod kong muampo kay imong Satanas, o muampo lang ka kanako, umuluhod ka kanako. Muampo ka kanako, you will worship me. Ibo na ni tanan. Dili ko eh. Kaya nga naman. Bisan pa kanindot sa imong, bisan pag unsa ka, madanihon sa imong pagtintal. Mo kadak yan po sa Ginoo nga tagaan siya kusog, kaisog. Nga di ko siya muluhod sa Satanas. Bisan pag unsa ihata. Sama ng mga Pilipino. Niluhod ng Satanas. Satanay, sino taklingano? Ari natang Satanas. Mumatay na tagtao. Aron maangkon to ang kagawasan, ang kakuyaw nga na mga drug addict sa atong katilingpan. Sa naman, niluhod na Satanas, istudihin ko muluhod na Satanas, kaya kana sa Satanas, unsay paaging Satanas, bakakon, pamakak. Siyempre, sanay ko na panlingla, sanay ko na. Muna kiampo niya dito, hindi siya, tagaan siya gahong, tagaan siya kaiso, tagaan siya kalikon. Pero kung nag-ampo siya kalibutan nun nga gahong. Jesus went to pray. So, light in the darkness, man nga na klaro. Nag-ampo siya dito. Yung sa may kiampo. Sa may kiampo. Nag-ampo siya na, di siya madani Satanas. Kaya ang paagin Satanas, pamatay tao. Kinsa may Satanas, pamatay tao. Kinsa man si Satanas. Si Satanas ang hari is mga bakakon. Bakakon. Kaya nakita ang bakakon, patay tao, yung tago. Patay ka tao, pakita. Inagipatay ko to kay may katarungan ko. I am justified. May justifying circumstances. I am exempted from criminal liability. Ayaw, pag-ingon nga, patay ka niya, tago ka. I kill that person because I am justified. Or I am exempted from criminal liability. Kinsa man mong patay niya, mong tago. Di, mao na paagin Satanas. Ni ampong Satanas. Niluhod ni Satanas. Yung ipatay ko tao. O, kinsa may imong ipatay. Hindi mo alam. O, luhod ka Satanas diha. Kinabakakon man ka. Nakaptugas tinoon. Luhod ka Satanas mo to. Si Kristo niyo, dili ko muluhod ni Satanas. Kaya muluhod ko Satanas, bakakon. Di man ko maka. Ano Ebanghelyo? Sige pamakat. Ngayon nga, galit ako sa drogas. Hindi bakakon na. Kaparihas ng doha mayor. Puros bakakon. Galit ako sa drogas, nakinabang sa drogas. Niluhod ka Satanas diya. Luhod ka Satanas. Ngayon na pagi Satanas, pagpamakat, panglingla. Muna din Ebanghelyo. Dito si Jesus. Nag-ampo. Yung ano man ang usam lagi sa mas pare niya. Usam lang ngayon. Light in darkness. Usam lang. Wa man siya kayo nga. Kung siya kiampo ni Kristo dito. Nag-ampo siya dito niya. Duha ka taong balaadon. Itupan niya. Niya. Si Moses o si Elijah. Sa nabot siya po. Patre. Sabot-sabot. Apotek sabot. Magtupad kay Slabikos. Parehas sila, mga balaadon. Si Kristo balaadon. Kaya parehas rin. Pagkakipaw nga. Mutapad pa kasi si Moses o Elijah propita sa taong bakakon. Sa tao nga na niluhod na Satanas. Uy, niluhod naman na Satanas. Hindi tamdool. Ano eh? Ano ito? Hindool si Moses. Sila siya ipakita niya doon. Kini tanawa ni taong balaado. Ang tingong mga kaliwat, mga katikuan ng balao. Mga holy men.
Mga taong balaan namin doon niya. Kaya ipag-hilyo. Sapa man atong sapton ang nagkapagsulti. Light in the darkness. Kanyahay ra nga siya nag-ingon si Kad mga tagli. Pare ta, kardinal ba siya gimbitar siya pa-lecture sa biology class. Insultong to. Ato pa din imong diskurso, is a speech for all occasion, is a speech for biology. Para na biology na yung tabi. Nadara sa des biology. Kilitang ko kay magsatupapan ro na siya kung sa kinangatan. Wala gid ang pulong sa Dios di na pinamasaptan yan. Kaya masaptan. Indo ulit ko siya. Dili ako. Nag-ampo siyang mayo nga tagaan, ligunon siya sa katasan. Bisan pa siyang kamatayan, bisan pa patyon siya. Dito sila sa agad to nagmirida naman to kay adto ng Jerusalem kay bawo mga patyon siya dito. Bisan pagpatyon ko dito, di ko muluhod di Satanas. Kaya nga nung muluhod mo sa Satanas. Kung sa may pamaging Satanas, bakakon, limbungan, mamatay tao, ingon siya nga moalagad sa katawhan. Unya, naisama siyang may krama, moalagad sa katawhan, kinsay gialagaran iyang kaugalingon. Nya karon ni daga na sa unsaman mga ukaw na sa kaam. Magpaswabi na sa ka. Kami nagpaswabi sa calamity pa na spinso lagi. Patingilaran po hata. Malagad sa mga taon. Ang imo mo kung kalingon may kalagaran. No? Kasagaran sa mga makadaog ito. Bisa gagmay kayo, bisa gagmay kayo katungdanan dire. Sa presidente las kapilya. So on man. Kaya, ngayon to taga, senator yan po. Mudagan ko kay tagaan na kung mga tao. Kaayuhan. Sabi ng kayuhana. Nga ang pidap dito. Ang pidap dito. Ihatian man. Sama dito. Anak-anak. Muna din na anak. Ihatian man. Ikialagad ka ng tao niya. Hindi mo magkagalingon. May kapaswabi. Huwag mong apis hati. Huwag mong apis hati. Nga nung huwag mong pahibaw dito. Hatag na mong 10 milyones o pila ka milyon. Huwag mong pahibaw sa inyong itagaan. Kay mayroon to. Naama ko sa akong pidap na may 10 milyones ang yatag niyo. Mayroon to. 5 nung nadawat. 5 milyones naman. Naam tingnan mo katulad. Maka, magkakibaw, nga watla kadawat, yan makibaw, kang watla kadawat, ang mga itagaan, watla kadawat, yan, ibutyag na, ni-expose na ang whistleblower. Yan, ang gawat atong yung beneficiary niyan, wade. Mananigo sa, yan po ni Cristo ito, dili ko, musunod isa tadas, amahan ko, yan ako sa kalibutan, gitinta ko sa tanas, di ko musunod sa tanas. I will not work for that last only here on earth. I will work for that will. I will not work at ang termino de. I will not work for food that will perish on earth. But I will work for food that lasts for eternal life. Si Marco to na ugdagan. Nga naman nag-aamo ko na siya. Mamuhin na tao eh. Ato na napian na rin kita magpupot sa kinapuhin. Mga man pagtulungan atong yung mga pare wa may hapon sa magkakuan ato. Pagtulungan atong to bitong batanon nga nangitag kalinaw, yan yung ginuro dato, kaya hindi mamuhi na tayo. Margot na naman dagan, margot na dagan. Pero si Amy Marcos, di kin mamuhi. Ana siya, sa kapag tinawat sa kong papa, kutuli oy.
Sokol ko broka. Sige po presentar ebidensya. Oy, noon sa nagubot naman nagmaayo. Wa kagapon ma ingong Ginoo magubot gani imong galamhan kasing una-una. Tungod sa imong kadasan, imong kaptangan, ihatag na mga pobre. Sunod ka na ko, oy Barkos, sa mga wata, di man jud ka mamuhi. Isang pagsing kaso, di man jud ka mamuhi dyan. Matod pa din. Chief Justice John Lapide, ETR, compromise, iubos-ubos pag itahan ng imong pagkaunggoy. Isalih ko yung tanong mong pagkaunggoy, kanang unggoy ito, di mamuhi sa pangupakan sa iro. Kupot yun sa unot lubi, iubos-ubos mo na nga. Ang mga tao aron dili aron mosab ang dalas mga tao aron dili magpasagad tuman sa pulong, di mapasagaron sa pagtuman sa pulong. Muna na kinahanglan tao rule of laws to katilingban. Yang atong gilaw man kadto kanhi Chief Justice Hilario John Lapide. Aron masalikuan nato ang mga lawlessness, the mystery of lawlessness na panasa kanang mystery. Kanang misteryo ato na diskutan sa nang misteryo. Nabay mysterious pulong, ang pare may mga mystery of faith. Ay, mystery of lawlessness na pero mystery of faith, ay, sami mo to lang ka karong dali. So, magsabot. Saan mo pagtuman? Ang ingong man niya, Jesus is the light. Yeah, mystery, no? Mystery, kangit-ngit. Di masabtan, ngit-ngit kayo. Itom, para sa biste ni Cardinal Itom. Muna kinahanglan na rin dito may itom atong katilingban. Rule of law nga pinasikat sa pulo sa Diyos. Atong gilahuman nga makapahigayan ng rule of law sa atong katilingban. Atong kanhi Chief Justice. Ilang yun yun nag-ibig. Kung Chief Justice terminate maaw. Terminate naman natin. Terminong bilas taga-dole ng wamay pitch. Sa likoy na to ang mysterious sa lawlessness atong katilingban kay matod pas ti Salonian, because the mystery of lawlessness is already at work. God is sending a deceiving power. Ang deceiving power kuno mo'y ayakan sa Ginoo. Mo'y imong ayakan. God is sending them a deceiving power so that those who do not believe will be condemned. Islikoy na ito pinaagi sa pagpahigayon ng rule of law. Pinipuntuha, inyong lagad sa lanog, sa kamigawan, manamilis pag-ingon. Ang katilingban nga nasayod sa kamatuoran o magpahigayon ng hukum o kasayuran, ang hukum o buhat pinasikat sa mga kasayuran, makaangkot sa kaluwasan o kagawasan. Apan ang katilingban nga magtamo sa malimpungon ng gamanan, makondinar, o may kawan sa kalinaw o kaangayan. Goodbye for now, my friends. God bless and thank you for watching.